Hello everyone! Welcome to my channel, Bisaya made in Washington. I have this channel about workouts, dancing. So I hope you enjoy. Sometimes I do my daily tasks like cleaning my house, daily routine. And I hope to subscribe and hit like. Bisaya made in Washington. Bye!您好，各位贵宾请注意，为了您的安全，长荣航空竭诚希望您能注意收听以下的安全广播。本公司自2015年9月1日起，依据Kulihan ako ni. Excuse me. Si Dodong. Kulihan. Lagi? Hi, Day. Oh, ako ni. Hi, Dodong. Hi, Gabriel. Kaya, mabuak naman ni Dong, ha? Okay. I miss you too. Musta te? Musta te? Oh, naghapon, Day. Daghan na ba ng gusto ni mo? Kaya nakrutong gwapa. Nga kong pin... Ashes. I look so ugly. No, you still gwapa. Ay, te. I love you, Day. Di, wag yung magkita rin. Magkanihatag kong si address. Ira kay Juan, nagsakit man akong ate ka ng kuan. Timulir ako. Tadong. Huwag kabutangan. Huwag kabutangan. Mabutan nagsinilas ra ko Ako pirmi. na lang, Day. Kaya di ka kaalsaan na, Day. Sige, Day. Sige, Day. Sige, Day. Uy, buang na ka. Sige. Sige. Uy. Sige, sige. Nagbuang. Nagbuang. Paglungong jud. Kuhaan mo ka ron. Makuhaan gini siya ron. Buang jud. Ako. Panita jud. Kada ay hinaya na. Kun ra ba? Kun na ay ra usda. Nabi kayang pat. Oh, na. Kun. Loy nagtuga-tuga jud kong kalsa. Ang buang kagabo. Diri. Hinahinaya na. Naguna-huna ko nga ma-out ko sa'yo. Kaya kung di ko ma-out ko sa'yo, di ka suod si Ma'am City. Okay. Kahapon si Ate Bibi, Ma'am. Oh. Kahapon siya sa airport. Oh. Chris. Yeah. Kahapon. Oh. Yeah. Sige, gwapa sa alsa. Uy. Nga Wala may tulad. mukuha. Wala may Sexy kayo. mukuha niya. Diri, hinahinay lang na rin. May mukuha ni Ate Bibi. Sa diin. Sa airport. Ni abot sa di siya. Oh, gikan Las Vegas. Mo to alas 8 na siya nakuha ni Ate Linlin. Yang Yawin, habilin mas Las Vegas. Wa siya kasi sa iyang palay. Nabuang na. Oh. Dito na lang siya gipakatog ilang Ate Linlin. Dagan ang yawi. Gipadagi, Bill. Gipada ni uli naman yung anak pagkaugma. Nabuang. Lami kay kag panit ba? Napa, lang dito palit ka. Tan kay kati. Tan, kay ka. Kinahan Kinahan ko ko magpakuan ko eh.
Limpyo lagi ka dong. Limpyo kayo. Trabaho ron ha, pahuwa. Ah, di lang kong trabaho. Ika, 9:30 na masag. Lagi. 9, oh. Salamat. Ano, tiniil ka, huy? Yung pag magtinigil na, kami magsuot ng inamo. Nagimingaw, tsiko diri dam.